Misupak sa Dios ang tawo. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babayi, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babayi. Makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supako na mo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin. Dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man good siya nga kung mukaon kamo niini maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babayi nga ang maong kahoy maanindot kaayo og laming kanon ang bunga niini og makapahimo kaniyang maalamon. Mikuha siya og bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nila kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon sa ilang lawas. Sa pagsalop na sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios. Hain ka ba? Ang lalaki mitubag. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babayi nga gihatag mo kanako maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, giilad ako sa bitin busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukat karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan ug magkaon kanag abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magkaaway ikaw ug ang babayi, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ug miingon siya sa babayi, dugangan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo, ug ang kasakit nga imong bation, inig panganak nimo. Apan bisan paniini, mangandoy ka gihapon sa imong bana ug siya maoy magbuot kanimo. Unya, miingon siya sa lalaki, tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo. Mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago kapag ayo sa tibuok mong kinabuhi. Una pa kini mohatag og igong abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampinit ug mga sagbot alang kanimo ug magkaon ka sa mga bunga sa mga tanom sa kapatagan. Magpatulo ka sa imong singot ug maghago pag-ayo. Una pa mohatag kanimog abot ang yuta, hangtod mobalik ka sa yuta nga imong gigikanan. Hinimo kagikan sa yuta ug sa yuta ka mupauli. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tawo. Ug nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Eva ug mga sapot nga panit sa mga mananap o gibistihan niya sila. Unya miingon ang Ginoong Dios, karon ang tawo nahisama na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay dautan. Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa tanaman sa Eden o gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Gipapahawa sa Dios ang tawo o gibutangan niya ang silangan sa tanaman sa Eden og mga kerubin og usa ka espada nga nagdilaab og nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Si Adan nakighilawas kang Eva nga iyang asawa og nanamkon si Eva og nanganak og batang lalaki. Miingon si Eva, nakabaton akong anak tungod sa panabang sa Ginoo.
Busa ginganlan niya Cain ang bata. Unya nanganak siya laing batang lalaki nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero og si Cain mag-uuma. Usa ka adlaw ni ana naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad apan wala niya dawata si Cain og ang iyang halad. Busa nasuko si Cain og nagmugot. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko og nagmugot ka man? Kun maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad, apan kay dautan man ang sala nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mutukob kanimo, busa kinahanglan buntugon mo kini. Unya si Cain miingon kang Abel, mangadto ta sa uma. Sa didto na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon. Unya ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel nga imong igsuon. Si Cain mitubag, ambot, magbalantay bagyod ko sa akong igsuon? Busa miingon ang Ginoo, nganong gihimo mo man kini? Nadungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsangpit kanako gikan sa yuta. Karon tinunglo ka na og isalikway ka sa yuta diin ang dugo sa imong igsuon nga imong gipatay miagas og mituhop. Kung mag-uma ka, ang yuta dili na mohatag kanimog abot. Magtago-tago ka og maglatagaw nga walay pinuy-anan sa kalibutan. Si Cain miingon sa Ginoo, bugat ra kaayo kanako kining siluta. Giabog mo ako gikan niining yutaa o gikan sa ibong atubangan. Maglatagaw og magtago-tago ako sa kalibutan ug patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, dili ka na mahitabo. Ang mupatay kanimo panimaslan og silutan ko og 7 ka pilo. Busa gibutangan sa Ginoo og patik si Cain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Og si Cain mipahilayo sa Ginoo og mipuyo sa yuta nga ginganlag Nod sa silangan sa Eden. Daghang salamat sa pagpaminaw ni ining istorya gikan ni ining kasulatan nga Maayong Balita Biblia.